Sa mo to nga nagka-close jud mi ana ni Jack Nails. Short for Jack nga martilyo na lay kulang sa iyahang apelyido. Jack Nails na lang ang atong itawag sa iyaha. Sa mo tong nagkatropa-tropa mi ana niya og nabuo mo ang friendship. Brad akong tawag niya, unya makalagot nga tawag niya nako kay Rose. Unya dili bi ako ganahan og Rose ang itawag nako kay akong pormahan biya kay astig kayo. Featuring Andrew E ang ako ang mga sinutan. Unya featuring Ruben Padilla ang ako ang nilakwan. Unya tawgon lang ko niya Rose. Aha ka. Makawalag ka gwapo, Brad. Bitaw. Pero wala ko'y mahimo ana kay basig tiunan taning iyahang kuan ba kung atwang supon. Unya ani nga time raba kay naay giangayan si Jack. Katong wala pa siya nabuing sa kuha. Bitaw. Taga HOJ to siya nga staff sa RTC ang giangayan ni Jack. Timing pod kaayo nga anhi kasagaran ang ako ang pasahan sa mga sinakong papel ni Uncle. Sa motong akong giamigo ang giangayan ni Jack. Silbing gihimo kung tulay ani nilang duha. Aha ka sa buhay ay. Pero murag hapit na ko mailugan si Jack ani kay bisan pa man og taas o gahi yapon ako ang gusto kay hapit ko din noon ko ma-in love ba. Kay perting gwapaha man jud og mamords kaayo nga murag anghel nga gideport sa langit. Unya gilabay din sa yuta. Mubuon siya pero cute og salad kaayo lawas ba nga makaingon jud kag. Wow. Salad o init pa. Mura haligi siya artista nga si Ann Curtis ba nga nagkuwang lang jud sa height. Maong siya si Ann nga nakuwang sa height. Ako na siyang giingnan nga, Ma'am, naarabay ng regards nimo, police. Nawatana din siya kung kinsa. Ako pa siyang giingnan, nga gwapo kayo ma'am, murag si Piolo ba? Pero gwapo manggid pod ni si Jack. Mga pila ka lugod na lay kulang kay mura na siya si Piolo ba? Na makawa lang sa kagwapo kay ang iyahang apelyido. Ningon din na si Ann nga magpila-ila daw kuno siya kung aha daw kuno ato. Mura magnibigay dayon si ma'am og didto na pod ko ni Jack. Ako siyang giingnan nga Brad, regards daw nimo si Ma'am Ann. Nautana po day na si Jack kung si Ann jud daw ba kuno ang nag-ingon. Ito bagpod ko nga, Brad oy, sortihan nimo. Mamords kaayo si ma'am. Bagay kay mong duha. Nangutana po na si Jack kung nakuha ba daw nako ang number ni Ann. Ito bagpod ko nga wala. Sa motong iha kong giingnan nga ipakuha daw kuno ang number ni Ann. Ako po siyang giingnan. Aha ka, pila may sweldo nako ani. Ito bag si Jack nga utang kabubot o na nako nimo. Ito bagpod ko nga kanang utang kabubuto nimo Brad, pakisulod na lang sa akong ATM ha, aron magamit na ako. Gibita dra po na niya akong duha ka aping. Ing ana ko ka-cute nga manggigil si Jack Nails. Nabitaw. Sa mo to nga pagsunod sugo ni Uncle sa RTC, mura kog abogado ni Jack. Ako na po nang giingnan si Ann nga, Ma'am, nang regards na pod si Sir Jack. Nito bagpod ko nga, katong pulis nga kung giingon nimo ma'am ba, gwapo kay na si Sir Jack. Aron mo tuo ka kay naay evidence o. Tanawa ra gud. Ug ipatan-aw na kong picture ni Jack nga ga-uniform unya gadala light. Ako pa siyang giingnan nga, tanawa mo, macho papa kaayo unya safe pa jud kaani. Kay grabe biya ni trainings ning mga pulis ma'am. Solid kayo. Nakaingon ra po na si Ann nga gusto niya makita in person si Jack. Nito bagpod ko nga, sure ma'am, gayalon ko si mong number ma'am. Unya, imong FB aron ka muna'y magsabot. Mura jud ko gahinte og yuta ato ba. Paguman ato kay didto na pod ko ni Jack,
O gihago na ko ni akong trabaho pero goal jud na ako atong panahona nga matabangan ni si Jack aron magka-love life ba. Ug mahuna-hunaan nilang magpakasal ug kinaunhan ko sa invitation ug naa ako sa presidential table maglingkod. Hapit na gud na ako mapulihag trabaho si Cupido. Bitaw. Ug giingnan ako si Jack nga, Brad, dako na jud kag bayranan nako ba? Diyang FB o cellphone number ni ma'am. Itubag po si Jack nga, oh, grabe, mauwaw mong pudaan ni ba? Nag-smile pa na siya. Ako pa siyang giingnan, nga ayaw uwaw-uwaw diha, kay naani bayad. Dahil katawa ko. Ari raman pud taman akong tabang, ug ikaw ni bahala sa uban. Lain pog ako gihapoy manguyab para nimo no. Basin ako hinuoy masugot ato Brad. Nitubag po na si Jack nga, hagege, ako na'y bahala ani. Believe na kay ko nimo ba? Natural, wala imposible ni OC-OCG. Bitaw. Sa matong gisagdaanan ako to silang duha ug naguwat na lang kog update. Busy si Jack Nails ni Ann ug ako kay na busy pud og galit kay diha ko'y mga niangay na kog galit. Dili lang usa, kundi duha. Ang nakalabad lang ana kay ang isa laki pero ang isa kay bae. Nalibog na noon akong utok kung magpakababae ba ko o mudaretso na lang jud kog pagkatumboy. Pwede raman kaayon tilawan akong duha kung asay lami nila pero basig ako'y magbasol sa ulahi. Kinili nakaparat na ako ning feeling close ko kaayo nga tungod sa sobraan ka feeling close nakaingon pud silag ni angay na ko nila. Unahon ni nato ning babae nga ni angay nako. Si Lulu. Dapat tarong og pronounce sa iyang ngalan kay basig Maryang palad inyong mahuna-hunaan. Gwapa man ni si Lulu. Mamards pod unya moangay jud daw siya tumboy kay ang ex niya tumboy. Unya, nakaingon jud siya tumboy ko kay ako nilihukan og sinultihan og sinuotan kay perting tumbuya. Nagpinaboykat man gud ko gupit ani pod. Unya, suot dayog leather nga jacket nga murag action star ba nga wala nakapasara sa audition. Magmotor dayog pinabulhot sa mamards kaayo nga motor. Ang gipang cash pa jud ani kay inutang pa na kong angkol nga hantod karon wa pa nako maimpas. Aha. Basig maupaw na jud og tinuod si angkol nya di pa nako ni maimpas. Aside ana, naman pud ko'y height og nawong. Naay mata, ilong, baba, dunggan og kaliwat daw pud mig mga Andres Bonifacio mao nang mga isog mig dagoy. Ayaw jud mi kontraha kay hanas kay mi mogamit og sunda nga pinatuyok-tuyok pa. Sa moto nga nagka-crush na hinuon ako ning mamards pod niya si Lulu. Sige chat na ko nga pwede ba daw ming magkita. Pero mahadlo ko kay basin lugoson ko. Wala ra ba jud ko'y kamuwang-muwang anang mga butanga. Pero nagkita jud mi ana niya. Pero giuban nako si Jack Nails. Kay basin di na siya moangay nako ba ug ato na lang siyang Jack. Kay si Jack na'y magproblema niya og dili na ako. Nagkita mi adto sa isa ka resto bar o gabi na to. Libre na ako si Jack ani kay ako may nihangyo. Niabot na si Lulu nga pinamamards kayo nga hapit mga lugwa ang mata namong Jack siyang gisuot. Huna-huna na ko ato kay nganong nagsuot pa man siya sanina. Kay kung naghubo na lang unta siya. Nidolan siya sa mua og nag-hi OC siya. Sabay pinahapyod pa sa paana ko. Mura kog na-stroke nga wala nakalihok og nangalibat ming Jack siyang duha ka mount pinatubo kay haskang tuybua nga murag hapit na mubuto. Ingon pa na si Lulu nga naday kay kauban OC. Tabagpud ko nga, akong barkada si Jack, police ra ba ni? Gipaila din akong police si Jack aron ma-in-love siyang Jack. Pero, adyo na pansin na si Jack kay nako man jud siya ni focus ba. Nagsige lagi smile nako nga murag kitag aparisyon. Ingon si Lulu nga, OC, uban sa tabi nga,
kita ray duha nga magistorya in private. Aha ka, Jud. Mao na Jud ba? Gisipaan ako silawom si Jack pero busy man day pog pangitag moments. Mahadlok ko makatilaw ko ani kay basig magtumboy na Jud ko. Pero kay gibira naman Jud ko aning lulo nga gipaningot ko glansang ba. Unya si Jack kay nabisi pod kay dihay nakaila niya nga ni duol. Ug wala na Jud kay giguyod na Jud kong lolo didto sa may ngit-ngit dapita ba. Mabunyagan na Jud ko ani. Nakapangutana Jud kog mag-unsa mi didto. Ingon pa na si lolo nga, Osi, kisi ko be? Sige na, ikis ko ba? Naahak na Jud ning kalakiha ba. Taas pa man ko niya, o niya iya akong gibira-bira pa obos aron makakis kay nakuwang pud ni sa height si lolo. Aha ka Jud ato kay nakatsula Jud kog babae. Gitiluan ra gud pod nako unsay feeling unya lasa ra man di aing lipstick. Paguman kay mura kog nalipong. Unya ni kalit nang ingon si lolo nga, Osi, mo check in tag kwarto be. O dito na ko na-realize nga dili Jud ay ko tumboy kay giluod man ko pag ingon niya ana. Ako siyang giingnan. Alo, pasensya na ha pero di jud ko ana kay di man ko tumboy good. Tubag pud si lolo nga motuor ako mo check in ata. Pero ako yun siyang giingnan nga dili ko tumboy. Sumbagon man jud hinuon ako ni karon ba. Nangutana din si lolo kung ano ko nung ningkis pod ko niya. Ako pa siyang giingnan. Nitilaw ra ko kung unsay lami. Ug niingon po na si lolo nga, so tilawi sa doon say lami ug mo check in na ta. Wala ko nakalihok ug nakatingog ana ug nihonghong pagyud siya sa kuha nga, Osi, basa na kayo ko Pero ako siyang giingnan nga panarapo didto. Basa man kaha ka. Tubag po na siya nga, ikaw may gusto na ako mutrapo. Pero ako siyang giingnan, naman kay kamot. Tubag po si lolo nga, imong kamot ako ang gusto Osi. Nga murag, nalamian na makani siya tingog Gipugan akong mukantag osi-osigi nga mahinay kan dyan ako ba. May gani na lang kay timing kaayo nga nanawag si Jack. Hapit na rabadjud ko mahagbong sa bangag. Nangutana si Jack kung asa mi. Itubagpod ko nga, ha? Na emergency? Naunsa di ay? Tubag po si Jack nga, unsa emergency? Pinakurat-kurat og aksyon ka ng siga kaayo kong mata. Ingon ko nga, ha? Aha ka, sige. Adong na mi. Gipawong din ako. Nagkatawa ko sa kong nahuna pero emergency man yun Kaya akong kinabuhi og dignidad ang nakasalalay. Sumata kong ginan si lolo nga muunan ako kay naay emergency. Pero niingon pa na si lolo nga, diari na lang ta Osi bisan kadyot lang. Aha ka jud kinihangyo pa jud na siya nga grabe na sigurong katula nga ipalugit man jud niya nga di na jud pwede maugmaan. Pero ako siyang giingnan nga dili jud pwede kay na-injured ako ang kamot. Ako pa nang gipatan-aw nga murag nagbawog-bawog ako ang mga tudlo ba. Ingon pa si lolo nga, pasumangil man ka sa pikas kamot di ay. Itubagpod ko nga, hawoy man, lami man ang left and right aron dili hawoy ba. Sunod na lang, promise. Ako'y bahala ana, kay ipahilot sa ni akong tudlo kay lisod og mapuwersa unya mabikil og maayo. Tanang pasumangil ako adyong gisulte. Ug pag ikias na kong lolo, nibalik kong Jack unya gibitad na ako pagawas. Nangutana na si Jack og balik kung asa ko gikan o ako siyang giingnan nga ahak brad.
Nakatsula kog bae. Unya nangutana po yun na si Jack nga, unya, nalipay ka. Lami? Nitubag pud ko nga, dili ko tumboy brad. Nitubag si Jack nga, kinsa po'y mutuon nimo ing ana imuhang porma. Tubag pud ko nga, ing ani naman jud ko pero dili ko tumboy. Niingon lang po na si Jack nga, hala, kung maoman kaha ka. Ug ako panangginan si Jack nga ligi hapit jud nga naay mahitabo sa mua. Unya nitubag po na si Jack nga, halata man pud kaayo kay napuno kag lipstick ba. Nakapangita jud kog side mirror ug mura kog gikit-kit og vampira. Sa matong pagkahuman ato kay giblock na ko si Lulu. Kay basin masilian na kong iyahan na sobraan naman kakatol. Ibag-id pa niya sa punuan sa lubi matagbaw jud siya. Bitaw. Sa matong ang sunod ani kay katuno pong gikita na ko ning lalaki nga nagka-crush po daw nako. Halin kay ko aning panahon na kay tanang gender ni angay nako. Unya ato nga time, ako ra isa ato nga nakikita kay si Jack busy jud kayo. Di ni siya basta-basta bay kay anak nig fiscal o kaila sa kong angkol. Nakaila na ko ni kay kuyugon man ko usahay ni angkol og mudong siyag mga kaon, fiesta, birthday o kasal, apil pa bunyag sa mga iyahang mga kaila nga naajud ko ana. Dito na ko ni nakaila ni si Warren. Parihas ramig edad. Trabaho nig opisina, unya naglaklak pod siguro ni Glota kay haskang putia. Magsuot yun kog shades ana kay masilaw na ko nga murag permi na ay suga nga dala. Bitaw. Gilibre ko niya gaon, unya nadagan ako gaon kay gitingob na ko akong paniudto kay aron sulit. Nagsakit man hinoon na akong tiyan. Wala siya kabantay kasi sige siya explicar siyang gibati na ako. Pero ako ang gibati kay di na jud mapugngan. Sa motong ako siyang giingnan nga sa motong nag-excuse ko siya ha kay mag-CR sa ko. Tubag pud si Warren nga, okay, pero okay ra ka? Mura man kag nang luspad. Kinsa may di mga luspad ana nga nang hawoy na kong tuhod kay lami na kayo ipagawas. Dali-dali na yung pangitag CR pero aha kaayo kay gadaghan kayong pila. Mura na jud kog pato nga naglakaw kay kagawsuno na kayo. Wala ko'y choice kundi nigawas ko nga way pa nang hiniwaren kaya nangita kog lain. Galibot-libot na lang ko pero wala ko'y makitaan nga bakante kay nagpila man permi. Maulo pud ko mag-CR nga naay naghuwat kay buto-buto jud ang agi ani ba. Nidong pa ko sa motor og nipasutoy sa opisina ni Angkol og na-overtikan tanang sakyanan. Og didto ko gapagawa sa kong gibati. Gichat na lang po nako si Warren nga niuli nako kay galain ako antiyan. Unya wala kay bawo ni si Warren yung friendship nako ni si Jack. Unya nanguyab na si Warren nako. Gipasagdan na rin ako siya nga moyab nako kay aron magka love life na pod ko ba. Kay girl biya ko. Unsaon na lang kung basin makalimot ko. Pero naglain man na iyahang pagsabot sa nakita mi niya ni Jack nga nag-uban kay namalit mi atog sapatos kay gilibre kun Jack man ani. Kay nakadawat man to siya 13-month pay niya. Ako apod siyang gihut-hutan. Sa matong iyaha kong gilibre. Nakita mi ni Warren kay nagkalabay siya ato nga dapit. Agbay-agbay manggudpod ni si Jack nako kay normal raman namo nanduha. Di pod agbay nga sweet kay nga agbay ha. Kanang binarkada lang ba nga murag mga tambay rami sa eskina. Pero lahi man ay pagsabot ni Warren. Nakaingon siya sumbagon si Jack. Gipang bit-bit na ko sa landuha sa gawas kay uwaw kaayo sa sulod nga may gibugno sila. Ingon pa na si Warren nga unsa man ni Rose. Gibinuangan ra di ay kunimo ani. Nitubagpod ko nga ha? Ngano di ay? Tubag si Warren nga naamaligi kay uyab.
Tubagpod ko nga, ha? Di na ako ni uyab hoy. Ug ningon na si Warren nga, nagbinuang nakangan ng uyab pa ko nimo. Unsaon na lang kaha kung uyab na ta. Nitubagpod ko ana nga dili ligito na ako uyab si Jack. Nitubag pa na si Warren nga palusot pa ka bisag kita na kaayo. Pero ako yung nag-iinan siya nga dili na ako uyab si Jack. Ingon pa ko nga, "Hoy Brad, ingna ra gud ni kay di na siya kasabot og Bisaya." Pero nitubag man na si Jack nga wala ko'y labot ninyo. Unya kalit so naglakaw si Warren nga walay panamilit. Murag batang giaway na mong Jack. Buing po siguro ni tawahan ng ignag di miuyab ni Jack kay di kasabot og Bisaya. Sukad ato, wa na jud nagparamdam ang kulukoy. Wa jud kasabot akong giingnan nga dili may uyab ni Jack. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.